I turn my face to the sky, reaching to the sunlight of God's eternal love. I look away from the shadows, away from the darkness, to brighter things above. I'm living higher on the mountain, higher on the mountain, higher than I've ever been before. Drinking from the fountain, from God's holy fountain, flowing down forever and forevermore. Valley for below me, valley for below me, I am not forever, so high above. Where I'll live forever and with Him forever, on that blessed mountain, everlasting love. Mayong adlaw sa tanan natong mga kaigsuonan ug mga kaigalaan dinhi sa atong programa The Word of Truth. Og ako nagpasalamat sa Ginoo nga kita gitagaan na pug laing kaygayunan aron kita makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Aron kini makahatag kanatog kaluwasan sa atong tagsa-tagsa ka mga kalag. Kay mao kini ang pinakamahinungdanon nga batunan unta sa tagsa-tagsa ka tawo nga magatinguha sa pagpangita sa kaluwasan. Kaya ang kaluwasan dili kini disgrasya mga kaigsuonan nga takulahaw lamang kalit kang naluwas o ka salagma o ka makaingon tang swerte. Ang kaluwasan kinahanglan nga haguan, kinahanglan pangitaon, kinahanglan nga magbaton og dako kaing tinguha ug pagpanlimbasog ang matag usa ka tawo aron kini maangkon. Gani ang atong Ginoo naghimo sa iyang katungdanan aron iyang luwason ang tao. Tungod kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi gihatag niya ang bugtong anak, so dako kay puhunan ang Ginoo mga kaigsunan, ang Dios nga Amahan, dako kay puhunan nga gibubo aron maluwas ang tao kay ang iyang bugtong anak manggayod ang iyang gihatag ug dili lamang kay gihatag kundi ang bugtong anak nagpakamatay pa gyud dito sa krus aron matubos kita. Mao kana ang puhunan nga gihatag sa Dios aron ang tao maluwas. So paningkamot na sa Dios aron maluwas ang tao kay gihigugma lagi niya. Ang problema makaigsunan, ang tao doon na mapugha siya'y usikan o kaha igambol alang siyang kaluwasan aron pagpangita niini. Mao kana makaigsunan. So sa ako nagikaingon, dili salagma ang kaluwasan, dili disgrasya, dili swerte, kundi kun buot sa taong maluwas siya. Kay iyaha magkining tuyoon. Ang kaluwasan nagkinahanglan pagtuyo. Ang pagka-impierno usab mga kaigsunan dili kun disgrasya o swerte na impierno, ka malas na impierno. Moingon ta nga, di malasa na impierno ko, dili mga kaigsunan. Kay ang pagkaadto sa pagkasinulutan usa kini kabutang tinuyo. Ang pagkaadto sa impierno tinuyo, ang pag-adto sa langit tinuyo usab. No. So kung gusto ta kasagaran sa mga tao makaigsunan di magyud gusto nga maimpierno. Wa gyud tao mingon nga gusto ko maimpierno. Kasagaran sa mga tao bisag unsang klasiya si tao, bisag wala pa siya Dios, gusto gid siya nga inig kamatay niya dunay gyud maayong dapit nga iyang padulungan. So dinis kalibutan pero tinadaghanang relihiyon nga mitungha ug ang matag usa niini nagpasalig og kaluwasan. So atong sigurohon sa pagtuon, sa pagtuki, sa pagpangita, sa pagsusi, dili kay magpalingog-lingog lang ta. Murag way nahitabo mga kaigsunan, ang uban nga mga tao murag way kamatayon. Murag makita nato nga nag-isiguwing lamang sila sa ilang kinabuhi. Pero hibalo ang matag usa ka tawo gitakda nga mamatay sa makausa ug tapos niya na dunay paghukom. Mao nay giisultis balaang kasulatan. Dunay paghukom. So kung ang tao mamatay magyudi ay, wa para man nato hibalo kanusa. Ang kamatayon kalit nga moabot sa tao, wa ta masayon og unsa kay sama kinis kawatan sa kagabhion nga moabot. Maayo pa nimong lihok-lihok karon. Matingala na lang ta nga pagkaugma, makuratan ang matag usa ka tawo, namatay. May paghani itong lakaw-lakaw kagahapon, may paghani namong uban kagahapon, patay na di ay.
Mao na mga kaigsunan ningon niana ka kalit ang kamatayon sa matag usa ka tawo. Di nato mahibaluan usa taknaa, walay bata, walay tigulang, walay dato, walay kabos sa kamatayon. Walay tambok, walay niwang, walay masakiton, walay maiglawas sa kamatayon. So giingon diha way pili ang kamatayon mga kaigsunan. So gikinahanglan nga dunay dakong pagtagad ug pagsusi ang mga tawo, pagpangandam sa umaabot kung uabot man ugaling kining kamatayon kay dunay rabay paghukom. No? Mauna nga kinahanglan pangandaman nato nga kung mamatay man ugaling kita, muingon pa namang ubang palayo, pero bisag moingon kag palayo, muabot ginas tawo musugod sa dili. So gikinahanglan ang pagpangandam. Kay kining atong kinabuhi ining kalibutan dili ni siya dayon, temporaryo lamang kini. Mga lumalangyaw lamang kita dinhi ining kalibutan. So gikinahanglan nga pangitao nato ang kaluwasan aron dili ta makaingon disgrasya na luwas o ka swerte na luwas. Salagma na luwas. Mga kaigsunan. So pangitao na to sama sa mga apostoles kaniadto nag-ingon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 11 sapagkat tinuod magaingon o kanimo nga kami nagasulti sa among nahibaluan og nagpanghimatuod sa among nakita. So unsa may nahibaluan sa mga apostoles? Ang kaluwasan, ilang nasayran, ilang giwali ang paagi sa Dios aron ang tao maluwas. Apan ang mga tao wala mudawat sa ilang pagpamatuod. Doon na hinuoy laing gipangbantayan, laing gihuna-huna, laing gipanghimo ang mga tao. Unta ang dapat bantayan sa tao ang maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Apan doon na sila mga butang gipanghimo nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. So ang uluhan sa atong pagatunan karon ang pagpangita sa kaluwasan. Mao kana mga kaigsunan. Kay mao kini ang butang pinakamahinungdanon sa tanan nga imong makaplagan ang tinuod nga paagi sa Dios. Nga giwali sa mga apostoles nga ilang nakita ug ilang gipamatud-an ang kaluwasan sumala sa atong Ginoong Hesukristo. So bantayan nato ang sugo, ang doktrina ug pagtulun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kay bantayan nato ng unsa nang adlaw, ngalan sa mga tao, tuuhan nato ng mga butang nga mugna sa mga tao, doktrina sa mga tao. Hala, ang kalibutan nagkaguliyang. Doon ay uban nagbantay og bulan, gikan sa pagsubang hangtod sa lain na po nga pagsubang, nagbantay adlaw igpapahulay, nga kanang mga butanga. Wa gyoy kalabutan sa atong kaluwasan. Mga kaigsunan, ang uban gabantay pista. Hala, nagkaguliyang ang mga tao. Nagbisyo dinhi, bisyo ngadto, nagbantay mga larawan, unsa pa na diha. Nga mga butang nga kasupak sa kaubuton sa Dios. Ato ganing sulayag basa mga kaigsunan, ang mga butang nga dili na pabantayan. Nga way kalabutan sa atong kaluwasan. Giingon diri sa Kolosas 2:16. Busa ayaw ninyo tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon. Ana. Ang mga tao karon dili mo kaon ini, dili mo kaon ana, ayaw kaon ng karne, ayaw kaog baboy, mao na mga kaigsunan. Ilang gipangbantayan ang mga butang nga wala na isugo sa atong Ginoo. Bahin sa kanunon, bahin sa ilimnon, bahin sa mga pista, o sa mga bulan nga bagong subang, o sa adlaw igpapahulay. Mao na nga dili na pabantayan. Pero ang klarong gipabantayan sa atong Ginoo nga makabaton tag kaluwasan mao ang iyang iglesia. Mabasa na to sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Tagda ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon. Unsay ipatagad, unsay pabantayan ang panon sa Dios. Ngani ang Espiritu Santo naghimo kaninyo magbalantay sa pagtagad sa iglesia sa Dios. Ngayang gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Mao na ipabantayan sa Ginoo. Mao na ipatagad sa Ginoo. Ngano man mga kaigsunan, tuod kay pinaagi sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo o iglesia sa Dios, diha niya idugang ang mga linuwas matag adlaw. Sa sumala sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 47. Diha nimo mailhan nga ang usa ka tawo luwas kung naa siya sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana mga kaigsunan ug kahigalaan. So mao nay bantayan. Ug ang atong Ginoong Hesukristo mao ang source sa kaluwasan. Wala nay lain. Doon na po'y uban karon nagpakapropita-propita kuno sila sinugo pun sa Dios. Pero walay kaluwasan diha.
Nga naman, wala na ilaing propeta nga naghalad siyang kinabuhi isama sa atong Ginoong Jesucristo. Doon ay ubang mga propeta karon, dawat limpyo makigsunan. Wala gyud magpakamatay alang sa balaod nga ilahang gipa yuhot, no? Ang atong Ginoong Jesucristo naghatag og sugo, naghatag og balaod, apan nagpakamatay alang sa sugo nga iyang gisugo. Kay gingon sa balaang kasulatan nga dili mo gahom ang sugo hangtod nga mamatay ang nagahimo niini. So kung magbuhat na ikagbalaod mga kaigsunan og pagtulunan kinahanglan mamatay ka ng kinahanglan magpakamatay ka o iulang imong dugo alang ni anang pagtulunan nga imuhang hatag. Nuni uban karon naghatag og pagtulunan, gitawag pagtulunan sa tao. Wala sila mamatay alang sa maong pagtulunan. Wala nila iula ang ilang dugo alang sa maong pulong nga ilang pasunod sa mga katawhan. So mga kaigsunan, lahi gyud ang atong Ginoong Jesucristo. Kay nagatudlo og gugmang matuod, kaluwasang matuod mga kaigsunan. Diha lamang sa relasyon sa banag asawa atong makita nga sa doktrina sa atong Ginoong Jesucristo pirting ninduta. Gitagaan gyud dakong pagtagad ang atong mga kababayen-an kay sumala sa disenyos Ginoo mga kaigsunan. Ang usa ka lalaki alang sa usa ka babae, no? Bana alang sa usa ka asawa. Apan dunay mga grupo karos relihiyon. Dili kontintos usa kay magdugang pa. Ha? Tinagurhan ay asawa, tinagutlo pa, kutob kanok sa makaya. Unsang klasihan na sa relihiyon mga kaigsunan nga wala tagaig pagtagad ang babae, gitagaan nila kagawasan ang mga lalaki sa pagpangasawa og dubli. Unsa man ang klasiha? Ang disenyos Ginoo bana og asawa, dili kay bana og mga asawa. So kanang klasiyas grupo mga kaigsunan, grupos mga nga ana ang pagpangulag. Amo na ingon diri mga kaigsunan sa balaang kasulatan, mga kaulag dili naman na makasulod sa langit. Ha? Doon ay ubang grupo mga kaigsunan nga hasta dito sa langit gusto pa nila nga doon na pa'y virgin dito nga ilang ipon-ipunan o asawahon baka ha. Apan ingon din ni mga kaigsunan sa balaang kasulatan, mao kini nga kung naa kanimo kini mga butanga di gyud ka maluwas. Sa labi na kining pakighilawas o kaulag. Ani ato masahon mga kaigsunan. So kung doon na tinagurha, dili na kontintos usa kaulag na, pero doon ay grupos relihiyon anak karon nga way laing gibantayan. Mao kini mga butanga kanang pakighilawas. Ngano pakighilawas man? Dubli-dubli ko'y asawa. Mao ni. Iingon diri mga kaigsunan, apan kung kamo gimanduan sa espiritu, kamo dili ilalom sa kasuguan. Ug dayag kayo ang buhat sa unod. Nga mao kini, pakighilawas, kahugaw, kaulag. Nganong kaulag? Dili kontento lagi usa ka asawa. Gusto duha. Labi na yung tanaw nila ilang unang asawa nagkagidlay na, mangita na po og batanon. Ang uban himuon nila og pasangil aron mawalang immoral sa ilang pagkatao, musulod og relihiyon nga nagtudlo nga pwede duhay asawa, 3, 4, 5. Dili naman na siya makatarunganon, makigsunan pamintaha naman na. Ang bando sa Dios, ang bana sama ni Adan, tagaan siya kaabag nga si Eva. Wala tagaig daghang Eva si Adan mga kaigsunan. Mao nay pagbuot sa Dios. Pero matod pa diha sa mga tawo kaniadtos panahon sa atong Ginoong Jesucristo, nganong si Moises nagtugot man, gitugutan na lang kay ang baong mga tawo sagot soton og mga kasing-kasing. So kana di ay gustong tagurhay asawa mga kaigsunan, sagot soton nagkasing-kasing, wala na maglantaw kaluwasan, wala na mangitag kaluwasan, ang pangita ni ana kaulag. No? So pero sa Biblia, so gitawag man ginag-ulagan ang mga tawhana nga naman. Duhagod, tulugod, upatgod, asawa. Kutob daw sa bakaya. Dili kontintos usa. So bintahuso ng klasihas relihiyon mga kaigsunan. So dinhi kita sa iglesia sa atong Ginoo. Iglesia sa atong Ginoong Jesucristo nga nagtudlo og tinuod nga gugma kay gipanag-ing sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang iglesia. Usa lamang ka iglesia ang pangasawunon o asawa sa atong Ginoong Jesucristo. Usa ka iglesia, dili daghang iglesia. Mao na nga gipamatud-an ginamo nga usa lamang ang iglesia nga pagaluwason sa atong Ginoong Jesucristo. Usa lang ang iglesia nga iyang gitukod. Kay gipanaging ingon nga asawa, usa ka iglesia. Efesos 5:23. Atong bantayan mo nag-ingon dito, tagda ang imong kaugalingon ug ang panon sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Ang iglesia sa Dios nga iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo.
Muna makaigsunan nga sumala sa Efeso 5:23, kay ang bana ulo sa asawa, may usab si Kristo ulo sa iglesia nga maong iyang lawas. So ang iglesia gipanaging ingon nga asawa, si Kristo dunay usa lamang ka asawa. So kung dapat ang usa ka bana duna puy usa ka asawa, sama ni Kristo dunay usa ka asawa nga mao ang iyang iglesia. Naa diha ang kaluwasan. Diha sa iyang iglesia, mga kaigsuunan. Kayang iglesia, lawas ni Kristo, asawa ni Kristo, iyang gipanguluhan, iyang pagaluwason. So kung mangita kay kaluwasan, pangitaa una ang lawas ni Kristo. Kay naa diha sa iyang iglesia ang kaluwasan. Sama sa panahon ni Noe, anaa sa arka ang kaluwasan. Ang Dios mo'y nagdisenyo sa arka, ang Dios mo'y nagpatukod sa arka, ang Dios mo'y nagluwas sa arka. Dili ang arka ang manuluwas. Walay gahom ang arka. Ang may gahom ang Dios sa pagluwas sa iyang arka. Sama karon, ang iglesia dili mao ang manuluwas, pero ang Dios mo'y nagtukod sa iglesia, ug ang Dios usab mao'y muluwas sa iyang iglesia. Kung gusto kang kaluwasan, kinahanglan naa ka diha sulod sa iyang iglesia, nga maong iyang panon, mao iyang pangasawunon, maong iyang lawas, mao iyang panimalay, ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. So pangitao nato ang maong kaluwasan, mga kaigsunan. So, alang sa pagpamatuod niini, aron maanaa ka diha sa iglesia nga iyang pagaluwason, kinahanglan nga mutuo kas maayong balita nga moang gahom sa Dios. Dili ka makasulod sa iglesia ug di ka moagi ni ining proseso nga maayong balita, unsa maning maayong balita nga si Kristo nagpakamatay alang sa atong mga sala. Kinahanglan imo ka ng tuuhan. So mao na giingon ako kanina nga ang propeta nga matuod nga dapat tuuhan sa mga tao katong nagpakamatay alang sa iyang pagtulunan, alang sa maayong balita. Ang maayong balita mo ang gahom sa Dios nga atong pagatuuhan. Gahom sa Dios sa pagluwas. Sumala sa Roma 1:16-17, mato ni Pablo, wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa ka tawo nga nagatuo sa Hudiyo unas tanan ug sa Grisyanhon usab. Kay diha sa maayong balita gipadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagis pagtuo ngadtos pagtuo. Sumala sa naisulat nga nagaingon, mabuhi ang namatarong pinaagis pagtuo. So kung doon na ka na ipagtuo, dili kay tuo lang. Kay si Kristo usab nag-ingon sa diyang ipawali ang maayong balita. Kung ang tao mo tuo, kinahanglan siya magpabautismo. Marcos 16:15 ngadto sa 16. Dayon, ang tao maluwas kung siya mamati sa pulong. Kay dili man ka makaadto o masulod sa iglesia sa Ginoo nga di ka mamati sa iyang pulong. Pero nagaingon ang balaang kasulatan doon na siya pasidaan nga dili tanang tao motuos pulong. So dili tanang tao madugang sa iglesia, mga kaigsunan. Kinsa man ning mga tao nga dili motuos sa pulong. Nagaingon ang Juan 8:47, siya nga gikan sa Dios, makabati sa mga pulong sa Dios. Ang katarungan nganong dili kamo makabati niini nga mao kini nga dili kamo gikan sa Dios. Mga kaigsunan, dili na gikan sa Dios yung mga taong dili mamati siyang pulong. Asam na gikan siyawa. Duha ra man ni ka klase, mga kaigsunan. Ang nagahom din sa kalibutan, ang Dios ug ang yawa. Ha? Kung dili ka mamati sa pulong sa Dios, iya ka siyawa. Muna klaro. So kung gusto ka nga maanaa ka sa iglesia sa tong Ginoo, mamati ka siyang pulong, mga kaigsunan. Ang kaluwasan, grasya kini sa Dios. Walay bayad. Roma 3:24, sila pagamatarungon, pinagi sa iyang grasya, ingon nga gasa, pinasikat sa pagkatinubos kang Kristo Jesus. Tungod kang Kristo Jesus. Natubos ta. Si Kristo nagtubos ka nato. Walay laing propeta nga mutubos ka nato tigpamaba sa Dios. Hebrehanon 1:1, sa daghan og nagkalain-lain nga paagi ang Dios misulti kaniadto ngadto sa tong ginikanan pinagi propeta, apan karon pinaagi na sa iyang bugtong anak. So wala nay gitudlo pa ang Biblia nga lain nga tigpamaba o lain nga propeta. Ang ato lamang Ginoong Hesukristo ang propeta o anak sa Dios nga nagatudlo og kaluwasan, kay mao kini ang kabubuton sa amahan nga ang maayong balita o ang iyang pulong pinaagi na sa iyang anak nga si Kristo. Apan akong giingon, kung ikaw propetang insakto sama kang Kristo, dapat magpakamatay ka usab. Pero dunay nagpaproti-propeta karon, wa man mamatay, hinuon mo pa'y mo patay. Ha? Wala mag-ulag dugo. Ang mga propeta karon wala nila iula ilang og dugo, hinuon nag-ula og laing dugo. Mga kaigsuonan. So asa man ta sa propeta nga atong Ginoong Hesukristo nga no nagtudlo og tinuod nga gugma, o sa propeta nga mga tawhanon nga nagtudlo og kaulag
nagtudlo og bayolente. Say nagkakuno na ko'y nakita sa internet, mga kaigsuunan. Nga sa dihang dunay babae dito sa ilahang grupo, nga ilang nakaplagan nga nakigilawas, gi-execute pinaagis pagpusil ni inis ulo. Klaro kay dili lang kausa ka buto kundi kadaghan nga buto, gitagod-tagod sa buto ang usa ka babae gi-execute. Naabagunay gugma niya nagsigi sila siyagit sa galan sa ilang gitawag nila Ginoo nila. Murag nangalipay ba? Sa diyang ilang gipusil ang babae nga nakigilawas, nasakpang nakigilawas, pirting lipaya nila, siyagit sila sa galan sa ilang Ginoo. Di lang nako nganlan ng ilang Ginoo kay masuko na sila. Pirting lipaya, nagsinggit-singgit sila, gabakyaw-bakyaw silang mga armas. Mao nay relihiyon nga makadiyos. Mga kaigsunan, nga way kaluoy, way gugma. Ang atong Ginoong Hesukristo sa diha nga dunay usa ka babae nga nakaplagan nga nakikilawas. Gidala nila sa tiila ni Jesus, umingon sila, ni ay nasakpa na mo nakikilawas. Unsa may buhaton naman sa patio naman kay sa daang tugon o sa kasuguan kaniadto nga kun dunay masakpan nga makikilawas, batuon ni hangtod mamatay. Apan ang atong Ginoong Hesukristo miingon, kung kinsa kaninyong way sala, mo'y muunas pagbato. Mga kaigsunan, ang may katungod di ay pagpatay sa usa ka tawo nga makaplagan nga dunay sala nga gibuhat nga dapat death penalty katong way sala. Katukbang mga tawo nga nag-firing squad sa usa ka babae nga nakaplagan nakikilawas, wa ba to'y sala? Apan ang giingon sa balaang kasulatan, ang tanang tawo makasasala. So ang tanang tawo walay katungod sa pagpatay ni bisan kinsa nga makaplagan nga naghimog salaon. Mao kana makigsunan, wala na, dili na existence karon ang pagpatay sa usa ka tawo nga defenseless. Murder na kana makigsunan, ang tawo wala na bito ikasukol, ginapos na, tinaptapan pang mata, pusilo nimo, dili na siya accurate sa balaod sa atong Ginoong Hesukristo. Defenseless na ang maong tawo, ang maong babae. Murder na kana mga kaigsunan. Muna kanay pagpatay. Hinoon, kung dunay mga mulapas balaod, pwede ang pagpatay pinaagi sa dipensas kaugalingon. Panalitan atong mga pulis o kasundaluhan, makainkwentro og mga tulisan, mga hold-upper. Pwede nila patyon ang maong tulisan kung pinasikad sa dipensas kaugalingon. Pero kung ang tulisan mo pataas na gani siyang kamot o ka ang mga hold-upper, dili na nimo pwedeng patyon, di na ka pwede mo execute ni ana og pagpatay ni ana kay kung imo pa ng patyon ni pataas na sa kamot, murder na kana. Katong babae nga ako nakita sa internet nga gipusil o nyagit sila. Nanyagit sila sa ngalan sa ilang Ginoo. Wala na gitaptapan pang mata, ginapos pa, dahil paluhod o gipusil. Kato makigsunan, murder kato. Way gugma, moto'y tudlo. Moto'y tudlo sa ilahang propeta na kuno patyon. Apan ang atong Ginoong Hesukristo, wala maghatag og katungod ni bisan kinsa sa pagpatay sa usa ka tawo nga nakasala. Kung siya usa ka taong defenseless, dili na makadepinsa siya ang kaugalingon. Dili na pwede ang death penalty sa pagbato o sa pagpusil sa usa ka taong nakasala nining atong kapanahunan. Kayo nga matod pa, higugmao nato ang atong kaaway. Bisan nakasala siya, matod sa Ginoo. Kung ikaw kay sala, hala, patya. Pero ang mga Hudiyo kaniadto, sa diha nga gidala siya atubangan sa atong Ginoong Hesukristo ang mga babae, wala sila makahimo sa pagpatay sa mga babae kay nakita usab nila nga sila duna po'y sala. Pero dunay uban karon nga gitudloag propeta. Propeta karon nila nga kung makasala patyo nila. Wala nay depensa sa kaugalingon. Wala nay mahimo gipatay nila. Wala nila tagaig chance. Pero nga atong Ginoong Hesukristo naghatag og chance kato ilang gipatay babae pag yun mga kaigsuonan. So makapanglimbawot sa balhibo kanang klasiyas pagtulunan. Usa ka na kayawan o linuog nga pagtulunan karon nga baniog usab sa tibuok kalibutan nga muhunos og kinabuhi sa mga taong wala nay ikasukol. Usa ka na kapag patay o murder mga kaigsuonan. So ganahan mo anang relihiyon na. Nagtudlog kaulag, nagtudlog bayolente, nagtudlog pagpatay nga ang Dios wala na nining atong kapanahunan, wala na maghatag og katungod ni bisan kinsas pagpatay. Labi na sa mga tao bisan pag nakasala. Kaya nga itong Ginoong Hesukristo, naghatag og ehemplo nga sa diyang dunay babae, ginala siya atubangan, nasakpan yun, nga nakikilawas.
Apan ang gingos tong Ginoo, ultimatum, kung wa kay sala, pwede ka mo patay. Pero matod pas Biblia, kung miingon kang wa kay sala, ikaw usa ka bakakon. So ang tanang tao makasasala, kay makasala man tanang tao, wa say katungod sa paghunos o kinabuhi sa usa ka tawo nga makasala. Ang Dios lamang ang may katungod sa pagpatay makaigsunan sa tao o sa pagsilot sa tao bisan pag pinagis kamatayon. Pero ikaw nga tao, wa kay katungod makaigsunan sa pagpatay sa usa ka tawo nga wala nay mahimo, dili na makadipinsa sa iyang kaugalingon. Mao kana, pwede mo patay ang pulis, pwede mo patay ang sundalo kung pinaagi sa ilang armas, kung ang hisgutan dipinsa lamang sa kaugalingon. Sunod, pangitaon tang kaluwasan, siguruhon tang kaluwasan pinaagi sa propita nga kasaligan, pinaagi sa tigpamaba sa Dios nga kasaligan, ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang source sa kaluwasan, siya ang source sa grasya, siya ang source sa gugma. Ang kaluwasan ug pagkapinasig uli, makaplagan diha kang Kristo, busa magkalipay kita. Sumala sa Roma 5:11 ug dili lamang kay kinira kun dili nga nagakalipay usab kita diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi kinsa nakadawat kita karon sa pagkapinasig uli. Sa unsang paagi man ta mapasig uli sa Dios o mapasaylo sa Dios? Pinaagi sa paghinulsol o pagpabautismo. Sumala sa buhat 2:38. Dunay mga tao makasasala ng utana. Unsa imong buhaton? Kay makasasala kami. Mingon ng mga apostoles, paghinulsol kamo o pabautismo kamo ang matag usa kaninyo alang sa kapasayloanan sa inyong mga sala. Mao kana mga kaigsunan o kay galaan. Ang pagpangita sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang iglesia. Kay ang Dios mahimaya diha kang Kristo ug sa iyang iglesia. Malipay ang Dios, makigsunan. So mailhan kang ikaw luwas kung naa ka sa iglesia sa atong Ginoo. Kay sakop ka sa iyang lawas, sakop ka sa iyang panimalay. Dahil kung naa na ka diha sa iglesia sa atong Ginoo, kay nakaplag ka ng kaluwasan, magmalig-on ka diha sa Ginoo. Dili matarog makigsunan. Magpadayon, magpabilin sa pag-alagad sa Ginoo, magatigom, maghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay alang sa atong mga kasalanan. Magalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo uban sa pagtahon ug pagkurog, paglikay sa tanang buhat nga dautan ining kalibutana. Muna ang tinuod nga relihiyon sumala sa Santiago 2:19. Mao ang pagduaw sa mga ilog balo sa panahon sila ang pagkaguol ug pag-amping sa kaugalingon nga dili mabulingan dinis kalibutan. Mao kana ang relihiyon nga matuod. Dahil maglipay sa itong paglaom o sa may itong paglaom nga ang atong Ginoong Hesukristo nga atong dakong Dios ug manuluwas mo padayag o mubalik. Nga naman, si Kristo naging mubalik siya anong pagluwas niya ang iglesia. Mo ka na, Tito 2:13 nga nagapaabot sa itong bulahan nga paglaom sa padayag ni Kristo nga atong dakong Dios ug manuluwas. Busa mga kaigsunan ayaw so usiki karon ang panahon. Samtang may panahon ka pa, samtang may kusog ka pa, samtang adlawan pa, buhata karon ang kaluwasan nga gisugo sa Dios. Kaya kaluwasan sa kung gikaingon, dili sa lagma, dili disgrasya, dili swerte nga murag pareha sa rapol ba, rapol draw nabunot-bunot, nabunutan nga ikaw naluwas, dili ko na. Ang kaluwasan kinahanglan tingunghaon, kinahanglan buhaton, kinahanglan tuyuon. Ang atong Ginoong Hesukristo naghatag og sugo nga simple sayon sabton ang motuo sa bayang balita ug magpabautismo maluwas. Buhata karon igsuon aron madawat mo ang kaluwasan nga tagana sa Dios. Ang paglaom sa pagsulod sa langit ng dapit, diin magapuyo ang tao sa walay katapusan sa kalipay nga dili matukib, dili malitok sa atong dila. Mao kana makaigsunan. Busa, kung doon na mo'y mga pangutana, pwede mo text kanako aron mahatagan nato kinig sulbad pinagi sa ato ang pagwali dinhi sa kahanginan o pinagi sa internet. 0910-802-6623. Mo kana 0910-802-6623. Mo kini inyong alagad si Brother Edgar Samudal, ang magwawali sa Church of Christ kung Iglesia ni Cristo nga nagatuok ang Kristo nga atong dakong Dios ug manuluwas. Daghang salamat, ang Dios magauban ug gapanalangin kanatong tanan. Ang atong tigumanan nagbase diha sa Upper Islon, Santa Filomena, Iligan City, Philippines. Mao kana makaigsunan. So hangtod sa sunod higayon, samang oras o samang tuki pinagi sa internet. O kung gusto mo dugang pagtulungan, text lang mo 0910-802
0917-729-6623. Mayong adlaw kanatong tanan, ang Dios sa magauban ug mga panalangin kanato. Long I have been waiting, and so fondly contemplating, fondly my sweet home awaiting by and by. Waiting by and by. As the time grows nearer, nearer, I can see it clearer, shining just beyond the golden sunset sky. In heaven, looking to the west, beyond the sunset, yonder lies a lovely land, the land of peace and rest, and surely some happy day I am bound to reach it, and will ever be forever blessed in that fair haven, dwelling evermore, dwelling there with Jesus, and the angel band, my angel band in glory. There's a lovely home beyond the sunset, golden sunset, now awaiting for us in the glory land and glory land. I'll be thrilled in heaven, by such glories given. Surely I will never ask the where nor why, that's the reason why, but will join the singing, keeping heaven's arches ringing, just beyond the golden sunset sky.